Opisyal na nakaduso sa ilang certificates of candidacy sila si Thadeo Jovito Ouano nga magpapili pagka-mayor sa dakbayan sa Mandaue ug mga kaubanan iyang BC mayoralty candidate mao si acting Vice Mayor Nerissa Corazon Soon-Ruiz. Si Mark Reggie Abella sa report. Pasado alas 9 ganihang buntag, miabot ang mga mukandidato ubos sa lakas CMD party. Unang misud sa Mandaue City COMELEC sila si Thadeo Jovito Ouano nga magpapili pagka-mayor ug lone district representative Mari Ouano Dizon aron pagduso sa ilang certificates of candidacy. Dayon misunod si acting Vice Mayor Nerissa Soon-Ruiz nga miduso sa iyang COC aron magpapili sa pagka-vice mayor. Sa iyang pagpapili sa pagka-mayor, nagtinguha si Ouano nga mas mahatagon ng priority ang pagsulbad sa pagbaha, paggahin og dakong kantidad alang sa health services ug sa pagbabarog og kaugalingong school building alang sa Mandaue City College. Susama usab nga mga proyekto ang iduso ni Ouano Dizon aron mas mulambo pa ang dakbayan. Ubos sa lakas CMD ticket, mi kumpleto sa ilang slate mao mga councilors aspirants nga sila re-electionist Joel Seno, Anjong Owana Ikalina ug Tingsol Kabahog. May dugang silang slate mao sila kanhi Upaw Councilor Fritz Villamor, kanhi City Councilor Ben Basiga, Tabok Barangay Captain Dario Tariman, Pagsabungan Barangay Captain Asterio Babul Suson, Ibabaw Istansya Barangay Captain Romulo Tinggi Chavez, Basak Barangay Captain Iping Diano ug kanhi City Councilor Procopio Copoy Villanueva. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.